Mga kapuso, pahimangno sa mga nananaw, sensitibo kining maong balita. Pagkalumos patay sa usa ka 4 anyos nga bata sa sapa habig sa Barangay Daya, Cebu City, nahuli kam. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa CCTV footage nga nakuha sa Barangay Dayas, una makita kining duha ka mga bata nga nagduwa daplin sa sapa. Ang usa sa mga bata adunay gikabot nga naanod nga plastik hangtod nga nabot siya sa kantiladong dapit sa sapa. Tungod sa dakong punuan sa kahoy, didto na siya naunlod. Makita pa ang pagkapakapa sa bata hangtod nga siya hingpit yud nga naunlod. Gisuwayan pa sa laing bata sa pagduol kaniya apan nibalik kini sa iyang agi. Ang nalumos nga bata gila nga si Junjun Labok, 4 anyos, mulupyo sa Barangay Tipadilla. Matod sa mahan ini nga si Ernesto, nagtuo lang siya nga nagduwa ang anak ngadto sa internetan. Pasado na sa alas 7 gabi o 2 ka oras ang nakalabay, diha nakita niya ang iyang anak sa lawom nga bahin sa sapa. Ninsubay ko sapa. O niya, Pagpadung na ko ubos sa kuano. Niya gatod sa mga mabaw kayo wa man. Pagbalik na ako man nakita na sabod na ko yang kamot sa akong tel. Aw gisapot ditso. Pag sapot na ko dito akong isoy yang mabaw yang ilong. Og madap na pagtabang na ko ba. Wa nang gyud. wala dihang inahan sa bata atol sa panghitabo kay nang labada kini sa laing barangay aron duna sila ikapalit og pagkaon. Sa lugar na hitabuan sagad magduwa ang mga bata. Gani ang kaoban nini nga 3 anyos naabtan pa namo nga niadto sa dapit. Nangayo og tabang ang pamilya ni Junjun aron siya mapalubong. Daling mipasalig ang barangay nga moabag sa pamilyang Labok. Isolated case na. Dili na ingon nga nagpabaya ang barangay. Mabitaw katong nag-upload ana akong gi-challenge kung ganahan ka nga kuan jud ka nga concern jud kay ka. Why not? Ikay monitor 24/7. I will give you the right to monitor our CCTV 24/7. Kaoban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.